Mga igsuon, medyo sakit-sakit ni alang sa maigo. Pero dawata. Kinsa ninyo diha or naa ba kaha kamoy kaila nga sa una kusgan pa? Mahimo pa niya tanan. Sa una, sikat, ilado, influential. Sa una, hambugiro, galot, kay daghan pagkwarta. Sa una, gamhanan. Pero karon walang wala na. Dili na sikat. Wala na'y power. Nahagbong ang negosyo, napobre, dili na kusgan, luya na, tigulang na, walang wala na. Sa giingon pa sa among karaang obispo, Bishop Manggiran, sa kusgan pa, Tarzan. Pero karon nga walang wala na, Tansan. Kinsa ninyo diha, mga igsuon, ang maigo? Ako naa ko'y kaila. Gamhanan, sikat, kwartahan, dakog negosyo. Sus, pagkahagbong sa negosyo na pobre, dili na sikat, wala na inipansin niya. Walang wala na siya. Back to zero. Unsa dayoy reaksyon nga akong kasagarang madungog? "Wala na ko. Pildi na ko. Dili na ko tao. Wala na ko nawong ikapakita sa uban." Mga igsuon, ayaw og sulti ana. Ang akong suggestion, dawata ang imong kapildihan. Dawata ang imong kahimtang kung unsa na ka karon. Kay ang pagdawat sa kapildihan, that is what we call humility. And remember, gikan mismo sa baba ni Kristo, kanang humility maunay makapalangit nato. Mao ganing diri sa ebanghelyo, di gyud niya ipaputol ang sagbot. Ipakuyog gyud niya sa maayong tanom. Kay kanang sagbot, sama sa akong giingon miaging adlaw, makatabang na nato nga makakita tag positibo gikan sa negatibo. So kanang humility mao nay mugawas kung imong dawaton ang imong kapildihan nga ingon ani na gyud ko karon. So mga igsuon, akong i-suggest, kung naa moy kaila nga nakasinati ana, ipakita ni nga video. Dili aron ato siyang pikatan or atong ipamukha ang iyang kapildihan or pakaulawan. No. Ato siyang dasigon nga kanang iyang kahimtang karon, kanang iyang kapildihan, mga pagsulay, iya nang dawaton nga mapaubsanon because humility is the ticket to heaven. Okay? God bless!